mas gipahugtan karon sa Department of Education or DepEd ang seguridad sa mga eskwelahan ilabi na human sa nahitabong pagpamusil sulod sa private school sa Zamboanga City. Sa exclusive interview sa DXDC-RM in Davao kang Ginelito Dodong Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11, ihang gisulti nga istriktong inspeksyon ang ginapatuman karon sa mga eskwelahan, dili lamang sa mga estudyante kundi ilakip na sab ang uban pang mga individual nga mosulod sa mga tulunghaan. Mato ni Atilio nga bisan sa mga security personnel kinahanglan nila nga isurrender ang ilang mga armas or mga pusil sa naka-assign nga school personnel pag sigurong walay armas sulod sa eskwelahan. Ato maminaw pamahayag ni Ginelito Dodong Atilio. Nag-inspect ang mga bags karon sa tanang mga estudyante, mga personahe, mga bisita. Kailangan mag-submit silang bags for inspection. Mabalik ko katong for vehicle inspection, kung dili mo hatag sa ilahang sa mga gina-request namo, ilahang mga lisensya, they will be denied entry. Kaya tumong tuyo na to ni seguridad man gyud sa stakeholders nato. Gani mato diya lakip ang mga sakyanan nga mosulod sa mga eskwelahan kinahanglan ipailom sa inspeksyon o gihangi usab nga ipakita ang ilang driver's license alang sa tukmang dokumentasyon.